I'll be honest guys, ako pod, kanang pari ko, daghan kay ko fears sa mga judgment sa mga tao. Basta pari ko, daghan ka mga expectations nga dapat i-live up to, no? Ang pari, unsa man ang pari, oy, kanang holy kayo ang pari. Ang pari, basta na itaw nga muduol kaniya is dapat smiling siya, dapat welcoming yun siya. Daghan kay mga expectations nga akong i-live up to. Unya, usahay, makasayop sad ko. Usahay si Father Sam, dili gyud buutan. Usahay si Father Sam, maldito man, right? Makasayop ko. Pero I know that dawaton ko sa Ginoo. Anya, katapitang knowledge that I am always accepted by God, mao ang akong force, mao ang akong strength, mao ang akong kaisog batok sa mga kalisod, batok sa akong mga stressors, batok sa tentasyon, batok especially sa discouragement. Basta ako mulduol ko sa Ginoo, happy kaayo siya. And ikaw pod, basta ikaw mulduol sa Ginoo, happy kaayo siya.